ambit sa pulong sa tungbuhi nga Dios ning kabungkagon na walay lain nga maaptikon. No, bagong tahal. Ang atong pinalangga Pastor John Ray Martin. Yes. So sige, tunggan para sa sige, before ko magpasalamat, ako ko magsugod. Pasalamat ko sa Ginoo sa ito ng panahon niya gihatag protection sa akong pamilya, lalo na sila pagbiyahe o ang pasalamatan ang Ginoo sa pagtagpo niya sa mga pagkinahanglan. Ikat pa sa una, Ginoo wag yung nagpakyas sa paghatag sa mga kinahanglan. Salamatan ko sa Ginoo may isuon sa akong tibok pamilya, sa akong anak nga sila gyud nag-amping ang Ginoo sa akong pamilya. Sukad sa akong pagduol sa Ginoo, pag-respond ako sa Ginoo. Yes. Nakita ko sa Ginoo nga nag-penetrate yun sa mga kasing-kasing, sa akong mga anak. Protection nila na ako, salamatan ka naman sa Ginoo kay perting dugaya na yung panahon na nga ako ang Gideclare naman. Uy, dito nga ano. Uyayra. Nabalakot ang dulo. Uyayra ko. Nabalakot ang pala. Pasalamatan akong Ginoo sa grasya. Apel lang na pasig dinaro nga dyan. Tapos na ko siya ngayon sa tanang group na ito. Salamat. Sige na ito sa pinaka-importante nga bahay no, sa ito ang devotion mga kapatid ng Diyos. At ang ganong balang kasulatan dito sa Lucas 6 46 hangtod sa 49. Kung sa Pastor Lucas 6. Lucas Kapitulo 6, versikulo 46 hangtod sa 49. Okay. 49. So nagingon diri nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo Ginoo nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. 47 ipakita ko kaninyo ang sa unsa may isama ang tawo nga moduol kanako unya mamati sa akong gisulti mutuman niini. 48 sama siya sa tawo nga nagtukod og balay nagkalog sa lawog ug ipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang nibaha ang suba o mihasmag niining balaya wala kini matayon kay maayo man nga pagkatukod. 49 apan ang tawo nga namati sa akong gisulti o dili mutuman niini may sama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangi sukaranan sa dihang mihasmag niini ang baha napukan dayon kini og hingpit ang pagkadunog sa maong balay. So praise the Lord mga puta. Hallelujah. Dahil salamat o God nasa kautuhon yung gihatag Lord. I pray nga kini ang mensahe nga among nabati na dumog. Ikaw Ginoo magatudlo kanamo Ginoo sa angay namong masabtan ng mga mensahe. Lord, tabangi kami. Ikaw matuman, ikaw Ginoo among sugod. Salamat in Jesus mighty name. Amen. So kaning Lucas mga igsoon, diri sa Subingay nga nagaingon nganong nagtawag man kamo ako musab balik nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo Ginoo nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. Ipakita ko kaninyo kung sa may samang tawo nga modul kanako unya mamati sa akong gisugo mutuman niini. So kani nga mensahe mga igsoon nag-remind lang kanato nga mga anak sa Ginoo bisag dili mga anak mutawag mo gid sa Ginoo Ginoo. But diri gipadayag nga ang katong dili mubuhat sa gisugo sa Ginoo ingon diri nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. So katong dili mubuhat wala to gyapnalit sa Ginoo nga iyang mga anak. Tungod kay mga anak sa Ginoo kato lamang kabalo maminaw sa tikog sa Ginoo. Katong kabalo mutuman sa iyang sugo. Marang ingon diri sa Lucas nga ipakita ko kaninyo kung unsa may sama ang tawo nga moduol kanako unya mamati sa akong gisulti ug mutuman niini. So kinahanglan kita nga mga Kristohanon kabalo kita mamati sa atong buhi nga Dios pinaagi sa
Dila pinagi sa conviction, kanang gamay humong sa imong dalunggan ba? Kapantay mo nang magbiyahe mo, usahin mo, lakaw mo, nay kalito, small boys ba nga? Ayaw niya. Ano ba? Puro na gato ang guni-guni ba? Sabi niya, kalit mo ni. Ano mo, agi mo ang guni So, kani nga, ang gitudlo sa mensahe kanato mo igsoon, kinahanglan, kabalo ta mamati. Kinahanglan, ang isang kinahanglan, kabalo ka mamati, o kabalo ka mutuman sa gisulti ni ini. No, kahinumdong ko sa joke ni Pastor GB ba nga, ingon sa dito, na disipulo niya, na si daghang ang disciple isugo sa ilahang leader nga, sige, manglabang man tagsapa, pagdalag bato, nga samtigo ra ngay mo madaog. So nagdala ang uban, o sakto ra silang madaog, ang uban sa nagdala ra po ka ng kagmay gayo. Paglabang nila sa kuhan, mo na gisugilo ni Pastor JB, paglabang nila sa sapa, ingon dito ang ilang leader nga, sige, mao na yung pan. Kaya pag-abot nila, na-switch naman itong batong ilang gida, mao na yung pan nga kanon. Kung sa kadakan yung gida, mao na yung kanon. So ang uban nga nagdagamay, sa atin alkansi ta nila, gutom kayo gamay kaya itong nakaon. So paglabang na sa lagbalik, kaya waman to mamina, ingon dito ang leader, ang kalibutan ang Ginoo nga pagdalag gamay nga bato, pagdalag bato nga sakto lang. So pagsunod, ang katong nagdalag gamay, pag-ingon sa Ginoo nga sige manglabang sa daglaing sapa, pagdag bato, nagagmay na lang. Gagmay na lang kanang samar kada ka sa inyo, kanang mapumpum na ninyo. Papuban kay katong gagmay gidaan ka nangingawa man. Iyay basig maon sa natong kanon. Pas ang dagdag bato. Paglabang bigas inyo man sige mao na yung itlog kanang gida. Mao na yung itlog ha kanang gida. Kang do ka buko to. Joke to siya nga ako. Pero ang ipaabot dito kinahanglan kabalo ta mamati. Correct. Sa tingog sa Ginoo kabalo ta mutuman sa iyahang sugo kay usahay mo gud kabalo ra ta mamati lah mo ni sugo sa Ginoo pero wa ta kabaw say gipabuhat sa Ginoo gingnan ka nito buhang tubig ka usa ka litro lang pagdagan mo kalimot ka basta tubig maaning supraan sa diha nga paagi wa nimo matuman ang sugo sa Ginoo the same sa ako ang nahitabo samtang katong kami bibilin nga nagtrabaho pa siya kuha na to nakadungog naman ni nagtrabaho pa siya magtanyog taon nya kumpiyansa kay ko kay ang rehistro sa mong motor Mayo ma-expire na Mayo nya late register man to August na ko girehistro so kanila lagi sayop na to nga gituohan ba nga once imo i-rehistro August na ma-expire oh nya di man pwede sa balaod kay Mayo man imong motor so bisan pag August mo gi-rehistro Mayo gina-expire yan sami ko kami nga pagbabak na lang sakto lagi na kay 1 year ko na sa diyang paglabang ng pibilin yan sa kay kumplito lagi sir, hindi sir, pakita rin Kristo paboran dito sa Ginoo sige huwag ang tuwan so ka na expire sir sige palusot kami pag-abot ng sa taon na may humong sa akong dalunggan ba siya mas maayog adto yung ka makakilati sisil anong adtong wagi kalayo ato sa ibo toyo ba dito sa airport siya dito wagi nay conviction sa kaw na po yung dito wagi hindi ko ano dito wagi man na siguro itong checkpoint ano pong dito wagi nga perting layo adto niya mingaw wag maminaw nilargo kong balik yan sa pag-abot ng punapag checkpoint sir man na kong check sir okay ra asa man mong kuan restro kuan ang ipakita dara sir ang restro sir manang kong check sir ikaw din nag-check na ko pagaw ikaw din nag-check na ko sir ako lagi ito iwagan expire ni ato nasakpan isipison na ko sir di pa ako na-expire August na ako girestro sir sa di ito bisan pag August mo girestro Mayo man imong motor aring kita magbase sa mi nya June man to katong atak na June na to nga pizza so dito akong nakita nga kinahanglan kita nga mga anak sa Ginoo kabalo kita maminaw sa gamay nga tingog sa Ginoo sa conviction ba sa tawong kasing-kasing yes labi nag
Mao na siya aram kay istorya ang Ginoo gud. Sa dugay ng experience among napamatud-an nga ang una nga mo come up sa imong nahuna, nawa ni mo na mao na siya gi-reveal sa inyo sa mga kinabuhi. Kana bitang mulakaw ka. Wa ka magunahon na natawanan ni kahit nagpap-up ba. Gusto na ka to siya. Gi-remind ka sa Holy Spirit nga kana siya. Kana nga tao gi-input sa imong una sa Ginoo, gusto na ang Holy Spirit gimo adtoon. Gusto na siya nga naa kay buhaton anang tawhana. Naginahanglan aware ta sa ato ang madunggan. So dapat kabalo kita mamati sa gisulti sa Ginoo nga naman. Kinahanglan kabalo sa ta mo differentiate. Kay mainumdom sa kong kuya ba? Sigong sagbasa Biblia, napalakas sa kaksada. Basta na ako ni mo agyo, yung siktutok niya. Na ako ni mo niya. Kulatahan na, kulatahan. Kulatahan na. Grahe, ano sige nagtanaw ni mo. Tinanda ko na ako ni kuya, di na Holy Spirit. Di mo mulatan Holy Spirit. Hong na siyawa, i-review na. Ciao, hong na siyawa. Dahil pinawag sugo. Anang, kinahanglan na ikson. Nakabalo kita mamati sa gisulti sa Ginoo. Mo nang gi-remind ta sa Ginoo sa duha ka tawo. Duha ka tawo gi-remind sa Ginoo diri kanato. Ingon diri ang Ginoo nga akong ipakita kanimo ang duha ka tawo. Ang usa nga moduol kanako unya mamati sa akong gisulti ug mutuman niini 48 sama siya sa tawo nga nagtukod og balay, nagkalot sa lawom ug gipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba ug mihasmag nining balaya, wala kini matayog kay maayo man ang pagkatukod. Sumaw ni nga tawo mga igsuon nga giyahan sa balang espiritu unya nituman sa sugo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo nga ilang nadawat ilang katong kinabuhi kung nakapenetrate silang kasing-kasing ug nangugan mo nang gingon sa Colossus 3 nga itong basahon diri Colossus 3 nga nag-ingon Colossus 3, Colossus 2 Taray, Colossus Colossus 3. Colossus 2, day, kapitulo 6. Ingon diri, ingon sa 7, 6:7, kay gidawat naman ninyo ang Ginoo si Kristo Jesus pag kinabuhi kamo nga hindi usa kaniya nga nakagamot o nakabarog o nga nalikon diha sa pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo o mapasalamaton kanunay. So once kani nga mensahe nga igsuon, once ang Ginoo kuno naa na sa imong kinabuhi, kinahanglan imo nang ikinabuhi sa imo aron kana mugamot sa imong kasing-kasing sama diri sa balay nga example. Nga once daw dili makagamot ang saad sa ginustong kinabuhi, dali kita mabukan, dali kita maabot sa kaning kaluya ba. Kung kaning duha, kaning una nga sa diha nakapenetrate na niya ang pulong sa Ginoo. Bisag unsang kuso-kuso, bagyo, pagsulay, iyang ma-encounter sa kinabuhi, di na siya back down, maluya na siya, pero di na ingon nga muundang. Normal naman ang tao maka-experience og kaluyahon. But tungod sa pulong sa Ginoo, mao na siya mag-encourage, mag-empower, tungod sa dihog sa balang espiritu, tungod sa tingog sa Ginoo, mao na siya maghatag sa matag usa kanato nga makalampuwas ta, makadawat og breakthrough, nag-prepare sa Ginoo sa tong kinabuhi. Mao nang kaning ikaduha, duha ram ni. Ang tao nga kabalo mosunod ug mamati, ug ang tao nga dili kabalo mosunod ug dili kabalo mamati. Aw ang kaning ikaduha kay kabalo mamati, apan wala mutuman. Ingon diri apan ang tawo nga namati sa gisulti og dili mutuman niini may isama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay nga diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan dayon kini og hingpit ang pagdungog sa maong balay. So kaning mga panday, kita ninyo kaning mga mahan mao man ikusugan og panday. Nindot jud nagpundasyon ng balay, butanga ginaghaligi, nindot nga haligi.
kay panahon sa bagyo di ginaunsa kaning haligi nga gisulti diri mo kini si Jesus Christ. So kung ikaw kuno magbarog kag balay nga walay haligi, way kapuslanan. Way kapuslanan, maguba dayon. So the same sa toa, i-remind ta kanunay sa Ginoo, kinahanglan mahisama ta sa kaning usa ka tawo nga kabalo mamati maminaw sa Ginoo. Nga naman dili gusto ang Ginoo nga ato lang ibaliwala ang iyang pulong, bato ibaliwala ang iyang mensahe. Gusto ang Ginoo nga kanunay ni natong ibutang sa itong kasing-kasing, kanunay itong lauman nga mahitubo sa ato ang kinabuhi. Kaya di nato lauman, way kapuslanan ang imong pagsalig sa Ginoo. Kaya pagsalig nimo mao na siya muhatag og patience aron mulaom ka sa butang sa mga saad sa Ginoo. Nganong gibalik ni diri mga igsoon, nganong gipaabot ni nga mensahe diri kanato tungod kay ang tinuod nga anak sa Ginoo. Andam udawat sa iya mga kasama. Andam udawat sa iyang pagpadlog. Andam udawat sa iyang reminders. No, tungod kay ang tinuod nga anak sa Ginoo, ang tinuod nga anak sa Ginoo kabalo mamati. Bisan pag unsa na ka makasasala, mudul gina sa Ginoo. Mo naging sa Biblia nga ang tinuod nga anak sa Ginoo kabalo maminaw sa iya tingog. Kabalo maminaw sa iyang tingog. Mo nang kinahanglan atong i-exercise kanunay. Kinahanglan i-exercise nato kanunay atong dalunggan sa pagpamati sa tingog sa Ginoo. Nga naman, di ka mamati sa tingog sa Ginoo, mapukan jud ka. Kalasa ko ba? Wa din ako pamati ang tingog sa Holy Spirit nga nagingon nga ayaw agida lipot. Wa mo kukuha, di kumpiyansa kay ko nga kumpleto ni nya mo lipot, di pwede. Awa. May pagka-kumpleto Ginoo, nasitahan ng Ginoo. Muna kinahanglan kita always natong butang sa kasing-kasing na sa tanan to pagabuhaton pagang kita sa Ginoo. Ayaw sugot nga move ka nga way tingog sa Ginoo ibati. Ayaw sugot nga mo gawas ka sa inyong balay nga dili ka mag-ampo na. Nga naman ang imong pag-ampo mao na sa imong cover sa imong adlaw. Mao na imong cover sa imong adlaw nga malikay ka sa tanang katalagman aning kalibutan na makalikay ka sa tanang hagit sa kinabuhi. Makanunay ampo dapat kabalo ta mamati. Kabalo ta mamati sa pulong, kabalo ta ubuhat mutuman sa iyang isulti kanatong tanan. Na maigsoon timan-ana to nga ang Ginoo daha gamitong tao. Dili lang ako pwede gamiton imong silingan nga dili ko suod. Pwede gamiton si bisan kinsa. Yes. Para mapabot sa inyo, papabot sa ato ang iyahang mga suko. Kung iyahang gusto makatunan sa inyo. Manang Ikson, God bless ka na ito. Amen. Napanalangin bata sa pulong sa tunggoy nga Dios mga igsuon. No, klaro kay nag-iingon no. Ang pinaka importante nga pulong ni